Bacolod City Council giawhag ang Bacolod Traffic Authority Office ug ang Traffic Management Unit nga magmugna og traffic management plan aron masulbad ang grabing traffic ug ang pagdagsa sa mga pasahero karong Pasko ug bagong tuig. Sa usa ka resolusyon ni Konsehal Sonia Verdeflor, ang Bacolod City Council nibutyag nga ang syudad nakasinati na og pagdagsa sa mga tao sa Negros Occidental alang sa preparasyon sa Yuletide season ug matag rush hours, grabing traffic ang masinati sa mga dagkong dan. Matod sab sa resolusyon nga samtang nagkadaghan ang populasyon sa Bacolod matag business hours, mausab kadaghan ang panginahanglan sa mga traffic lights ug traffic enforcers sa mga lugar nga dunay grabing traffic. Naglaom ang resolusyon nga ikonsidera sa Bacolod Traffic Authority Office ug ang Traffic Management Unit ang maong mga traffic concerns alang sa preparasyon sa Kapaskuhan.